this is oxygen. I'm that. Let's go, go, go. Hala, nalalagay di pimples. In love naman good ko. Uy! Ay kabala ka kung bati kag naong. Kay bati gid ka. Paano masabi? Uy, tala, mga unta. Ay, di lang ko, gusto ko lang ko. Ikaw lang. Ah, ako lang. Mamani mo ingon ako sa una. Ako lang. Pero duha day kami, ngay mong gidungan. Uy, sa panahon karon, kung kisa pa tong mga gwapo, gwapa, mao pa'y single. Oh, tinuod gid na, tinuod. Paghilom, tapay sumpay. Kung kinsa pa tong dili gwapo, mao pa'y dili loyal. We, gimingaw lang gid kanako ba? Oh, naman gyud mga butang nga makamis. Pero di na angay balikan. Uy, pahulma kog ballpen be. Ha? Bulpen? Nanghagap kayo nimo eh. Oh, murag ana, danghag. Ballpen gani mawala. Feelings pa kaha. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang tus, look into my eyes. If that pussy good, I'ma hit it twice. Sobrang init na kailangan ko.